Tinod ka istorya, tinod ka mga isyu, mao kini ang imong tingog sa kahanginan. Issue por issue, among ipagawas, kamatuwaran og istorya. Among ginatuman sa hustisya, mga tingog na mahalaga, paminawa silang tanan. Issue por issue, mosugod sa imong adlaw. Tingog na issue, among ipagawas, kamatuwaran og istorya. Among ginatuman sa hustisya, mga tingog na mahalaga, paminawa silang tanan. Issue por issue, mosugod sa imong adlaw. Tinod na issue, among ipagawas, kamatuwaran og istorya. Among ginatuman sa hustisya, mga tingog na mahalaga, paminawa silang tanan. Issue por issue, mosugod sa imong adlaw. Sino? Aniya siya gihandom ka, ang katawan naghiusa. Ang plano iyang gimugna, ang nagyud sa dagbayan. Malipayon nga ruhay nga kinabuhi, pangandoy natong tanan. Sa kanunay siya gatabang, iperemolyo atong dakpanan. Ibalik ta, dakbayang progresibo, masadya pagkabibo. Kalingawan todo, iperemonyo ta, lupad dumagete, hiduyugan sa iyang kaubanan, sila ang paglaom natong tanan. Iperemonyo ta, lupad dumagete, dadunta sila sa kadaugan, tara mga higala dumagete, remolyo ta. Malipayon nga ruhay nga kinabuhi, pangandoy natong tanan. Sa kanunay siya gatabang, iperemolyo atong dakpanan. Balikta, dakbayang progresibo, masadya pagkabibo. Kalingawan todo,